Yeah. Hello guys, mayong adlaw sa inyong tanan no. Napunta dire. Karon guys, nagplano ko joyride na sagta. Ride na no. So banon na to ato mga barkada. So kung may kabalo kung asa ni karon paingon. Depende na lang siguro kung asa paingon dagan ang among mga motor. Google. But before that guys, nalang ko gamay nga ipakita sa inyong video. Mahitugon pini sa ako ang apukan no? Ang nagkumpos kit pini siya og kanta para sa ato ang pinalanggang mayor diri sa lungsod sa Kibawi. Gikumpos kini niya impronto no. Gi-record na mo ni gamit ang gubaon nga gitar. Talento kini niya sa una pa ang kining pagkumpos-kumpos og kanta. Kung mahinumduman ninyo sa mga taga Kibawi o mga 1989 siguro, si Governor Subiri, kuan pa ni siya, congressman pa ni siya kaniadto. Kani akong lolo, uban-uban kini kani sa ilahang lakaw sa una. Akong lolo mo iti kumpos og kanta nila. Okay, mao ni ang talento. Giila ni siya nga ang Max Urban sa barangay Magsaysay. Say mo kini tawag sa mga tao kaniya kaniadto. So karon naa say bag-ong gi kumpos nga kanta para sa ato ang pinalanggang mayor Jimbo. Let's watch this. Sige, itong kantahan ng mayor ha. Itong kantahan ng mayor kay niabot na kayo maayong panahon. Nakitang katawan magmalibayo. Tungod ni ining mayor na to karon si Jimboy di bunto nga maalaga ron. Sukat sa iyang pagpangulo, nakita na to ang mayo nga serbisyo. Usa ngayon siya gayong napili nga atong mayor ning lungsod sa Kibawi. Siya gikahimutan sa mga katawhan dinhi sa tibuok atong katilingban. Ang maayong pagdala sa iyang katungganan, mahimong hitopngan apan dili hilabuan. Usakit ang tanan madasig kanunay nga matuman atong ipangindahay. Kining atong mayor maud mo pabuhagay sa daghang proyekto ning 23 ka barangay. Atong mahinumduman ang unang panahon na siya usa ka SKP direksyon. Dagan ang nalipay nga mga batanon sa operasyon tuli nga iyang pahigayon. Tarong nahingkod ilang panuligon, dili nila hikalimtan utang kabuton. Wala pang tuli nga iyang ipahigayon, hanggang di malasa piso silang karon. Sa sirsitan panahona, doon na kita'y mayong kinaiya. Walang may ipilit sa bulo sa tao bisag pinsa, kundi kong yoolun tatun kayod niya. Sa dilin at magduha-duha, kuntiin sa kanatong na may problema. Ining akong mayor mauray doon, kaya kagyod nga tabangan kaniya.
boy.